Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Naunsa ka! Oh, diyan na sila! Hapa mo! Aray, agay, di kalit magagapa to. Aday, abang ni kay! Itabang ni kay! Gipagod mo na ng tabang! Alas kadamanan! Hatagi kami kahayag! Oh! Awa sa baga ni Toto! Ulululit ng lupad palayo ang mga kwaknek. Nahadlok sila sa kahayag na gibuga sa pirlas. Toto! Okay na ka? Kuan, okay naman. Aray, kuan na. Mahimo na kong kwaknit din eh. Kabahong lawas kwaknit eh. Dali, may hayag itong dapita. Ado ta rito. Toto, apo ko, unsa naman ka naginhawa pa ka? Ulula, Aw lagi. naginawa pa ko. Murag nukos. Ay! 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 Kagutis! Kagutis! Oh! Sama na to, makatingog pa ka, di na. Salamat. Aw, Salamat. Nagawa sa gitas. Kagawayan nga. Doon ay dagang waknit. Uy, dili na ka to makasunod na to ang maong mga kwaknet na kay. Dili na tingali. Hayag naman ning bahina. Hawa na sab kaayo. Oh, kutasya. To, Nikay. Ay. Di ka ako matagdas pagkakwaknit ini. Napakan man ko. Ambi, Toto. Ay, Patanawa ko sa imong samad. araw. Dia. Kani. chansing mo nang imuha to. Ano to, apa? Nagdugo manig maayong imong abaga to. Oh, ang imong liog ang napaakan squawk nito. Na! Unsa? Babae, matsingal. Pagkupta ko ni kay nituyog akong pananaw. Sama na to to. Hoy, toto! Oo. Leading man ka. Ayaw pag ing-ing-ing-ingga sa takit. Dili man na sakit nula. Napakan kong kwaknit. Ingora ba sila? Kung mapakan ka kwaknit, mahimo sa kang vampira. Nikay, help me. Tabangi ko. Di ko gusto mahimong vampira. Kalma lang to. Sige, pahilo na diha kitang balanti ka. Pagunit ako. Pero, hubuaon na ka ng imong sapot sa pagkasundawa. Kinahanglan makamugna kita og daob. Madam, bakukang. Madam, naa sa babas lang mo ba mga kwak nito? May na lang kay ang nakamugna kay kayo pinagian ng imong sungkod, madam. So, manday ng imong sungkod. Ayaw na pagdagan og tabi andoy. Maghimo na kitag daob. Og ikaw, Elmo, Oh, madam. bantayi ang reyna. Oh, madam, bakukang. Aray. Ouch. To, law man di kaayong pinaakan squawk nit ni mo. Wala sa ginagong namin. Ano nga ko may napakan? Ikaw lang ang tatulula kay tiguwag na ka. Ano pa rin kagawa sa kalibutan? Tama ka diya, uy! Wala gyud toto, sigurado na gyud nito nga mag-una na jud ka nako. Liligman ko. Usa ba Liligman niya, ko, oy? Lula. Di ko angay mahimong biktima. Ako angay mahimong bayani. Ikaw lang ang tatululay. Imo madyo kong pasyon, bisan og dili pa ko pasyonan. Lula, liligman ko. Oh, Di ko angay ako'y mahimong biktima. Ako'y angay mahimong bayani. Ikaw lang to ay. saba ka diya, ay!
Basin bayag ang imong nawa ang nagdagdi malas ni mo ta. Hindi niya ako na. Oh, dili man na lidingunon got. Oh. Pag extra naman na. Extra. Masamot ang sakit akong liog ka na himong gisulti, Lola. Ayaw paglihok to. Akong idaitol ang perlas sa imong samad. Perlas nga gamhanan. Ayuha ang samad ni Toto sa liog. Kayag. Salamat. Maayo na kigay ni. Ikaw lang tatululay. Sabat ikaw, ganina ra ka ha, ganina ra ka ha. Toto? Hala! Hala! Lola? Hindi kay. Anong kitutukan mo ninyo akong liog? To, limitado ang gahom sa perlas. Nawan na dyan ganito! Wan na dyan ganito! Dili siya makaayo ni anang samad sa imong liog. Unsa? Ikaw na lang tululahoy. Tinoon ka ni kay. Di makayo sa pinakan sa akong liog ang prelas. Ha? O, to. Dili siya makaayo to. Haba na lulay. Wana to! Sigurado na yun nito. Mag-una yun ay ka na ko to. Ikaw na lang tululay. Ay! Ay, pangangin. Tagdi lang nula. Kung mauna niya akong pad, ako ka ng dawaton. Pero, naginawa pa man ko, Oo, ikaw tingnan ni Lula. sobo ko di. Pero, may tambal gitingali ka ng pinaakan sa imong liog. Kanang akong pangitaon na. Pero ni Kay, nakapanambal na makasao na, di ba? O, Lola. Pero, dito maguto sa tong kalibutan la. Lahi ang gahom sa perlas dinhing dapita. Limitado siya. Igo na siya makahata og depensa gikan sa kakuyaw. Pero, dili na siya makaayo og sakit. Na! Ana! Dako na kaayo ang daob nga atong nahimo dinhi sa baba slangom. Gabi na sa Madam Bakukang. Oh, Andoy, gabi na. Ug dili kita makapalayo ni ining maong langob samtang gabi pa. Tungod kay nag-atang kanato ang mga kwaknit. Madam, kanang, kuan ba? Musuyop na sila dugo, no? Oh, musuyop og dugo kanang maong mga mananap. Ug magmugna sila kadaot sa imong lawas. Lah, yawa din ini. Kung mapaakan ta ng kwaknit. Kung mapaakan mo ni anang kwaknit, mamahimo sab kamong taong kwaknit. Unsa? Katugnaw. To, maayo tingali nga mo pahuway ka una dinhi. Kamong duha si Lola. Ako na mangita sa bruhang nga midagit kang Reyna Santan. Uy, pa imo may biyaan din ni Kay. Basin kung anhin may mamatay ng dapita. Di kay. Basin makaabot din sa hawan ang mga kwaknit ug tiwasan ko nila. Sao naman lang. Magampo lang ta nga, dili. Unsa marong baho kayo? Kaanghit marong bahua. Lulay, nangutot ka? Luluay! Kulong ko! Uy, sundahangin ni ako tiyan na. Baho gid kaayo. Lulay. Oh, murag. Oh, Toto? Ako mamutot eh. Sa katapusan. Kita na gid ko ni Monikay. Ako na gid ang imong atensyon. Ang imong mga mata, nakatutok ka na ako. Toto, Monikay. ikaw na ni mahong kwaknit mo. Unsa? Nabuang nung siya. Anong nakasulti ka man, ana, ha? Oo. So, naunsa naman ang imong naong ta? Guwapo gyapon. Taka lang ka. Okay man, wa makidang sa amin. Na pa sa amin, no? Makita ni mo nga nag-anam-anam na nagkalagom. Unsa? Bika na. Kabaho ni mo nga ansa! Ha? Taon ko nang isa kong puro lula eh. Lula, ano man eh? Nangugot akong panit. Lo! Nikay, naunsa man ko. To, ang imong naong, mura na og, Markunsa! mura nagkwaknit. Wala! Unsa?
Ang kwaknit ka na, Toto! Dili! Dili! Nganong ako pa man? Ang mga kwaknit, namiya na sila sa babas langob. Nihayag na. Laing adlaw na usab. Ay, Loy. Hayag naman di ini. Hayag na. Ang Rhino. Wa gyud batarong siyang gisandigan. Pero namuwa na siya. Buot ipasabot ni Ana. Ngay nanay nang nahibalik kaniya ang iyang salabutan. Saon magyud nimo ang Rhino, madam? Ihok na kamo. Kinahanglang madana nato ang Rhinos katapusan niyang katulganan. Katulganan nga dili gyud hikaplagan na sa hari. Nganong ako may pirming maigos tumalas? Oy. Ako may pirming madutlas mga tunglo. Sa sakit. La. Unsam lang ka diha. Tutukan na lang ko nimo. Di na lang ko nimo studyahan. Ikaw na lang ka tulolay. Saba ka na, Choy. Kanya lang ikaong kaskwaknit. Ayun sila kilak diha tungkol kaliding man ka. Ano na? Atras na sa pagkaliding man kung ingan ka. Dili! Oh, Alang mahimo kong kwaknit. Basta, lidigman ko. nalasig. Kwaknit nga liding man. Oh. Lala, mulakaw na ko. Uban ko naman ni kay. Ha? Di lang ko magpaduulin niyo. Hindi ka mahadlok nga mo, ban naman. Anong ako may mahadlok ha? Nga ako may kahadlukan? Ako'y kahadlukan tanawon. Lula! Look at me! Waknit na kong naw. Waknit na. Ubitaw, patyag na ni mo to. Kwaknit na dyan to. Basta ting kwaknit. Gitakdan ko. Gitakdan ko. Dali na mo. Kinahanglan masundan nato kung hain na karon ang Reyna. Oo. Hoy! Di naman ka musog-sog ha, puti! Anong may buwag mga na mo? Anong may buwag ka na mo? Ikaw na to na bakas, waknit, oy! Ikaw ka to kay iro man ka. Maangayan mo kay kwakro ka, kwakro. Mangayan ka, kwakro. Si kwakro ba? Kwaknit gud nga iro, lula. Hanggaw man dyan Klaro to. begini niya, oy. Oh. Kaya na ba si mong lawas to? Kaya pa ni. Halabira, tara! Pasundo na sabta ni puti. Hoy! Taro nga mi guy, dituya ka ha? Ay taon mi det asa dapit nga, makaguba sa akong kagwapo. Pait ning mahimutang kwaktaw day, kwaktaw. Sa naman sa nang kwaktaw to. Kwaknit nga tao god. Hoy! Ayaw pagtrabaw to kay musabot ang ilad ni mong naong kumutrabaw ka. Lord! Tilula na lang tato to ay. Oh, Agay. Lord! Pamataan ako ning dumana. Kiwan ako makawiyon! Urong na ni! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!